Hello, maying hapon din na sa atong mga papang no, din sa kawanangan, maying hapon ninyong tanan, mga papang ilabi na sa mga tao nga nagtrabaho no, nga panahuna, maying hapon kaninyo mga papang, ilabi na usab sa mga tao nga nagpainit din na no, kay ting painit na rong mga oras sa mga papang, gapainit silang mga tiyan mga papang, haron pagbalik sa trabaho kusgan na pod mga papang no. Maying hapon o maying gabi din na maying buntag sa tanan sa ato ang mga igsoon anang nga anaa sa gawas mga pamangno mga OFW nga naningkamot alang sa ilang kaugalingon ug alang sa ilang pamilya haron makaalingkawas sa kalisod mga papa. Ato po sila iampo mga papangno nga sa kanunay hatagan sila og kusog, ihilayo sila sa mga sakit aron makapadayon sila sa ilang serbisyo mga papang no sa ilang mga trabaho mga papang o makapadala sila sa ilang pamilya haron mabuhi usab ilang pamilya dinhi sa Pilipinas mga papang. Munang ang mga gipadalaan sa mga gasa mga papang no, kwarta, mga regalo nga anaa diri sa Pilipinas mga papang kinahanglan dili po nato abusaran kay wala nila na gipangayo didto. Ilaha gayud na gihaguan mga papang no. Mauna ang kanunay natong timan-an mga papang. So aniya kita karon sa atuang programa no dinhi sa YouTube channel Sam's Transformation mga papang. Manghinaot ko nga kining atong programa nga kabahin sa pagtuo og kinabuhi ni Jesucristo mga papang makapausub sa atong hulagway o pananaw sa ato ang kinabuhi isip usa ka Kristiyano o isip usa ka Katoliko mga papang ug magtotoo dinha ni Jesucristo mga papang. Karong adlaw mga papang September 1 na mga papang no, September 1 2023 mga papang no, beer na jud ang month karon mga papang no, beer season mga papang. Bugnaw na usab kaayo ang atong mga beer dinha no sa mga naa sa mga kan-anan mga papang no. So drink moderately lang mga papang. Mag-enjoy ta then drink moderately while celebrating the beer month until the Christmas and New Year will come. Okay mga papang. Kani atong programa mga papang nga kabahin sa pagtuo ug kinabuhi ni Jesucristo mga papang no, nagasubay kita usab sa ato ang Katoliko nga simbahan no, kung unsa ang gospel dito mga papang o ebanghelyo mauusab ang ato ang gisunod dinhi mga papang no, kay usa man ta ka Katoliko no, pero giawhag ang tanan mga papang bisan dili mo Katoliko, bisan lain mo nga sekta o lain mo nga mga reliyon mga papang no, giawhag usab ang tanan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo mga papang kay dili lamang ni ato ang mga papang kung dili kaning message nga ako ang ipadayag kaninyo mga papang para ni sa tanan mga papang no, kay para manggayud kini sa kaayuhan sa ato ang espirituhanong kinabuhi. So mga papang dili na ta maglangay ato nang basahon ang atong ebanghelyo sa ato ang Ginoong Jesucristo mga papang. Sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit may sama sa 10 kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug naglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang lima kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalag lana nga idugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka tingog, usa ka singgit. Aniya ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Ug ang mga danghag niingon sa mga maalamon,
bahini kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga, apan ang mga maalamon mitubag. Ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo og kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan og palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag na dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Ug sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Ug miabot ang ubang mga dalaga ug misampit sila, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga papang nindot kaayo ang ato ang gospel karon, no? Ebanghelyo karon nga gipadayag sa ato ang Ginoong Hesukristo nga gitugyan niya sa iyang disipulo sa pagsulat niini nga mao si Mateo, mga papang, no? Kung ato kining sabton, mga papang, naghisgot kini sa gingharian sa langit, mga papang, nga sa atong limitado lang mga panghuna-una, mga papang, sa pagatinuod wala gayud bisan usa kanato mahibalo kung kanusa moari si Hesukristo, mga papang, no? Ug wala usab kita mahibalo kung kanusa apod ang katapusan sa ato ang kinabuhi, mga papang. Only Jesus Christ know these things, mga papang, no? Kay siya man ang gamugna kanato o gamugna sa kalibutan, mga papang. So ang gingharian sa langit, mga papang, sama sa mga dalaga, no? 5 ka dalaga, 10 ka dalaga, na 5 ka maalamon, na 5 ka dangag ng mga dalaga. Ang mga maalamon, mga papang, nagdala gayud sila og lana, no? Aron maabot sila sa ilahang direksyon. Meaning to say, gabi kadtong mga panahona, dayon naaman sila lana, so nakaabot sila dito sa balay sa palamanhunon nga magkumbira, no, mga papang, busa nakasulod gayud sila, mga papang. Pero ang mga danghag, ang mga dangag nga mga bahay, mga papang, wala sila nakadala og extra nga lana, mga papang, no, nga parang musiga ang ilang mga suga. Kay wala man sila nakadala, mga papang, sa ato pa wala sila makasulod sa kumbira, kay wala man nila matultulan kung asa dapit, mga papang. Dayon pag-abot nila dito, mga papang, nanuktok sila, nakaabot sila, no? Pero wala sila yung mga suga, so nadugay sila abot, mga papang. So sa ato pa, pag-abot nila dito, nanuktok sila dali-dali, kay basin pasudlon sila sa kumbira, mga papang. Kay nipalit pa man sila lana, mga papang, no? Dayon miingon ang palamanhunon, wala ako makaila kaninyo. So paita kay, mga papang, no? Meaning to say, dili sila kasulod, kay wala man siya kaila kanila. Busa niingon si Hesukristo sa katapusan, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang gingharian sa langit, mga papang, susama ni atong sumbingay, no? Sumbingay sa duha ka sitwasyon sa mga dalaga. Kung ato kini i-connect sa ato ang kinabuhi, mga papang, daghan pud usab ang mga tawo, no? Nga kulang og preparasyon sa ilahang kinabuhi. Mismo kita sa ato ang kaugalingon. Kabalo mo, mga papang, ang pagsulod sa gingharian sa langit, mga papang, kinahanglan kini siya og preparasyon, awareness. So unsaon man nato kini, mga papang, kinahanglan magampo kita kanunay, kay wala kita masayot, no, sa takna o sa oras, no, sa atong kaugalingon. So magampo kita, mga papang, manghinulsol kita sa tuang mga sala, magsimba kita kada adlaw, magbuhat kita og maayo. Mauna siya ang gipangayo ni Hesukristo, mga papang, para makasulod ta sa gingharian sa langit. Sama sa mga 5 ka maalamon nga babae, nakasulod sila kay sakto sila preparasyon, mga papang. Mauusab na sa atong kinabuhi, mga papang. Hinanglan atong ipreparar ang atong kaugalingon, mga papang, no, niining kalibutan, mga papang. Kay sa pagkatinuod,
Human na to sa pagpuyo dinhi sa kalibutan mga papang, maabot ra gyud ang takna nga mahuman pud ang atong kinabuhi dinhi mga papang. Mauna kana ang akong ginahisgot nga kabahin sa atong espirituhanong kinabuhi. Muna sa pagkakaroon no, mangumusta kita. Kumusta man ang atong Kristohanong kinabuhi? No? Kay basin moabot din nato mabalaan ang takna, mamatay kita. So, unsa man atong ikahurang dito sa gingharian sa langit nga nagbuhat ba kita og maayo ni ining kalibutan na? No mo nang atong andaman mga papa. Kay it's not all about material things, it's not all about flesh, body no. Ato ang body ang kalibutan mga papa. The most important thing is our spirit. Ang ato ang Kristohanong kinabuhi mga papa. Kay mao na siya dira ta magpuyo sa kinabuhing walay katapusan, no? Daghan usab kung ikunik na to ni mga papang, daghan usab kayong mga tawo nga dangag, no? Sama sa mga dangag ng mga dalaga wala nag-andam, no? Usa na pud kuan ang mga papang, sometimes malimot gani ko sa pag-ampo mga papang. Sometimes malimot ko sa pagpalasalamat sa Ginoo mga papang, no? Mao nang ania kita sa ato ang programa dinhi sa YouTube, no? Sa Psalms Transformation mga papang. Agig paglantaw sa ato ang kinabuhi nga unta kita mausog ta sa ato ang kinabuhi mga papang, no? Kay dili lalim ang nga magpuyo ta niining kalibutan na nga layo ta ang atong relasyon nganha sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang. Dinhi sa ato ang programa mga papang sa Psalms Transformation sa YouTube, no, sa atong channel. Mao kini ang panahon nga ang atong pagtuo ang atong kinabuhi atong mapaduol din ha kang Hesukristo mga papang, no? Kay naghisgot man ta sa iyahang kinabuhi mga papang. Ang atong purpose ani para masinati nato ang kinabuhi ni Hesukristo, masabtan nato ang ato ang pagkakatoliko, atong pagkakristiyano ug kinsa ta. Kay ang atong kinabuhi nagsubay man sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kabaluta nga sa taga-Kristiyano, sa taga-Katoliko, dayo pero wala ta kabalo sa kinabuhi ni Hesukristo. So unsa man na? Siya ang atong founder, siya ang atong leader, ug siya pud ang atong Ginoo mga papang. Apan ang nakabudlay kay wala ta nakasinati sa iyang kinabuhi. Maunang dinhi sa atong programa mga papang, ato kanang sination kada adlaw-adlaw mga papang, no? Haron aduna kitay idea sa kinabuhi sa ato ang Ginoong Hesukristo. Dahil mao kana ang magdala og direksyon sa atong kinabuhi mga papang, isip usa ka magtutuo dinha sa ato ang simbahang Katoliko mga papang. So sa katapusan mga papang, no, mayngon si Hesukristo busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Mao kining gitawag mga papang, kinahanglan aware ta, kinahanglan atong abrihan ang atong mga mata, ang atong kasing-kasing atong huna-huna mga papang, no? Sa unsay mga maayong butang nga gitudlo ni Hesukristo dinhi sa kalibutan mga papang. Mo na yang pasabot na mga papang. Kay sanglit paula mong ta, limited ra ang atong panghuna-huna. Bisan moingon pa ka mga papang, bright kaayo ang scientist mulabaw pa sa Ginoo, naay bright kay nga tawo nga mas maayo pa sa Ginoo. Dili na sa tinuod mga papang, no? Atong huna-huna limited ra gyud ni taon mga papang. Ang labaw nga makaang tanan dinhi sa kalibutan mao si Hesukristo. Mao na labing tinuod mga papang. Wa nay mas mulabaw pa kaniya mga papang. Unang magtukaw kita. Kinahanglan nahibalo na kita sa unsay Kristohanong kinabuhi, no? Sa unsa pud ang kinabuhi ni Hesukristo mga papang, kay aron dili ta lupigon, no? Lupigon sa mga panulay o mga pagsulay sa kinabuhi kay nasayod man ta sa kinabuhi ni Hesukristo. Isip ko sa Ginoo mga papang, no? Nasayod ka, nahibalo ka unsa ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, unsa iyang misyon, unsa ang iyang katuyuan dinhi, no? Pagluwas sa atong mga salaan, ano? Kinahanglan ato nang mabalaan, ilabi na sa matag adlaw-adlaw mag-live kita, no mga papang, sa ato ang programa dinhi sa Psalms Transformation sa YouTube channel, no, sa Psalms Transformation nga ato ang programa kabahin sa pagtuo og kinabuhi ni Hesukristo. No, atong ginauting kay mga papang kada adlaw-adlaw mga papang kay sa sa Katoliko, adlaw-adlaw aduna kitay ginabasa nga gospel, no? Mabasa lamang kana mga papang kung mo-attend ta og misa mga papang. Didto makadungog ta og gospel. Kani ang ako mga papang,
mao po ni ang gospel nga ato ang ginasunod sa simbahan, no, matag adlaw-adlaw. Mao nang malamdagan usab kita niini mga papang, no, busa maminaw gayud kita ayaw kalimot og subscribe mga papang sa akong YouTube channel, pinduta ang all bell para updated ka sa live. Dayon updated na pud ang imuhang Kristohanong kinabuhi dinhi sa kalibutan mga papang. Kay kada adlaw man ka makadungog sa pulong sa Ginoo. So ana mga papang, no, kinahanglan magtukaw, kinahanglan conscious ta kanunay mga papang, no, ilabi na sa ato ang espirituhanong kinabuhi mga papang. Tinuod man na ningkamot tas tibok adlaw, nagtrabaho tas tibok adlaw, pero dili nato kalimtan og dili nato kalimtan nga mohatag kita og gamay nga higayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga papang matag adlaw-adlaw. Kaya nga atong simbahan nga Katoliko mga papang, anaa guna schedule, no, og ebanghelyo ebanghelyo mga papang, no, o gospel mga papang, aduna kita schedule matag adlaw-adlaw ni ana. Mao nang mauni ang ato ang gi-share karon mga papang, no. Subusa giawhag kamong tanan sa pag-subscribe sa akong channel para malamdagan ang ato ang Kristohanong kinabuhi mga papang. So dito mga papang, no, dili nato to siya kalimtan nga ang gingharian day sa langit susama ra pud sa maalamon nga mga dalaga ug susama ra pud sa mga dangag nga mga dalaga mga papang, no. So mao kana ang sitwasyon mga papang, kinahanglan dili ta mamahimong dangag sa ato ang kinabuhi, no, sa kinabuhing espirituhano nato nga kinabuhi. Kay ngano mga papang, basi maabot ang adlaw mga papang, manuktok ta dito sa gingharian sa langit, dayon miingon si Jesucristo, wala ako makaila kaninyo. Kay niingon man pud ang pamalan, no, samtang nanuktok tong mga dangag ng mga dalaga, sir abli kami, pero niingon siya, wala ako makaila kaninyo. Same thing will happen mga papang. Mao kana ang istorya ni Jesucristo kung ano muadto na kita, mupanaw na kita sa laing dapit, no, kung nagbuhat og daotan dinis kalibutan, sobra-sobra na kaayo, lagmit didto pod sa gingharian sa langit, moingon si Jesucristo, wala ako makaila kaninyo. Meaning to say, wala man siya kaila, so asa man ka padulong, impyerno, no. Ana na siya pagsabot ni ana mga papang, no. Dayon usara ang tip ni Jesus Christ kanato, kinahanglan mag-andam kita, magtukaw kita, no. Kinahanglan kada adlaw mag-ampo kita kaniya, magpasalamat, mangayo kita og guidance mga papang, no. Og ihilayo ta sa mga disgrasya, aksidente og mga katalagman mga papang. Mao nay katuyuan nato dinhi sa kalibutan, agig pag-andam sa ato ang espirituhanong kinabuhi. Preparasyon dito sa gingharian sa langit mga papang. Manginaot ko mga papang, aduna kamoy na pupo sa ako ang vlog karon, no, sa ako ang live nya sa sunod. Kita-kits na pud mga papang, no, nga dili taon mo matak-an mga papang. Kay maura ni ang higayon gamay nga mga minutos mga papang, no, mga minutos nga atong igahin sa tuang Ginoong Hesukristo mga papang. Apan dili lang ta dinhi kutob mga papang, no. Giawhag putang tanan sa pagsimba matag adlaw-adlaw, kay abli man atong simbahan nga Katoliko matag adlaw-adlaw mga papang. So nakalain-lain mga lugar, no. Kung bago pa mo nga nahibalo nga abli lang ang Katoliko, adunay misa kada adlaw, pangutana ka mo unsay schedule po dito sa lain nga mga lugar mga papang, no, sa ilahang schedule sa ilahang misa, no, sa ilang mass. Ug dinhi sa Bayawan ang atong schedule sa ordinary mass, Monday to Friday alas 5:30 sa buntag ug alas 5:15 sa hapon ang misa mga papang. Nya sa Domingo alas 6, alas 8 ug alas 5. So manginaot ko mga papang, aduna usab ka muna po mga papang, no, sa tuwang programa karon nga nagalangkob kabahin sa atong pagtuo ug kinabuhi ni Jesucristo. Daghan kayong salamat mga papang sa pagpahulam sa inyong mata, sa inyong dalunggan, sa inyong kasing-kasing. Ilabi lang gayud sa inyo ang presensya mga papang. Malipayon kay tang tanan na mga papang, no, ug mas malipayon ang ato ang Ginoong Jesucristo nga namati ta sa iyang tulong mga papang. So dinhi lang ko kutob mga papang. Bye-bye sa pagkakaroon. Kita-kits na punta ugma mga papang. Sa ako panggiingon mga papang, wala ko'y fix nga oras nga kanus ako mo live matag adlaw-adlaw. Mao nang i-subscribe ako ang channel, i-all bell para updated anytime pag live na ako, ma-receive dayon ninyo ang akong message nga nag-live ko mga papang. No? Dagan kayong salamat mga papang.
God bless us all. I love you all. Bye-bye sa pagkakaroon. Okay na ko mo kanda. Ha? Ha?